lifespan nila is 40 to 50 years man sa captivity. Kung na siya sa wild, is 30 to 40 years lang. Sa wild living. So, hi guys. Dami ka nandito sa wild. Wild. Okay, so... See? Yung phone siya para naman picture. Ma'am, ayaw kayo Diyos ko, Lord. Pag-ato na po sila twice a month lang piso gilaga nga mo. Pero siya kutan. Ikaw ma'am. Hindi na siya ko pero price na siya 5 feet. Katong kulay brown sir lucky. So actually pwede na ito makubtan ang lucky. Kaso naman siya suok na naman babae kaya babae aggressive na siya. Aggressive mas aggressive ang babae sa laki. Nanay gipakan na niya basta kinikuha na ho. Abot di akong kamot mapakan. So gikan na siyang India. Lahat ni sa tong tuko, di ba kasagaran sa tong tuko mo tapos man sa wall. Dili ni siya matapot, kasagaran sa mga ground living na siya nagpuyo. Bukaan na siya cultured worms. Kinsa sa inyo ang nakakita sa salida nga Game of Thrones? Mo ni ang gi-ideahan nga idea sa dragon katong salida nga Game of Thrones. Mo ni siya. Pero katong iyang kalayo, katong iyang flame, iyang wing, syempre edited ito siya technology. Mudako ni siya same sa iguana size niya, mukha na siya cultured worms. Ito siya. Laki ni siya. Babae. Iguana sa una namatay. Hindi na siya gunitan. Hindi siya mamaalim. Dili. Di. Cultured worms gaban niyang ginakaon. Ikan na siya Australia. So my name is Gemma. Tagasang ma'am. Maribuhok. So actually natay ko daghang exotic animals nga inyo makitan sa Hey. So first station so natay duha ka klase nga peasant. So actually kanang peasant family sila sa birds pero related gyapon sila sa manok. So balik ka ng kulay na yellow sa yang ulo so mo na siya gitawag nga golden peasant or Chinese peasant. Makita na siya from mountainous area from China and according sa mga Chinese nagdala daw sign daw na siya good luck para sa ila pang paswerte. So kanang gitawag na to ringneck peasant kanang nay white ring sa yang liog mo na siya ringneck. Kanya katong kulay brown babae. So balik katong babae ini pangitlog niya sir 15 ka buok nga itlog. Manaslag pa yung itlog kami nalay nag-incubate. Every month? Ayun sa every... Ano siya, twice per year, twice lang. Okay. So bali, sa Europe, sir, dito sa wild daw sa Europe, dito sa wild, sa crown pigeon, so isa sa pinakadako nga species sa mga pigeon. Ano yung kapat? Gikan na siya of Papua New Guinea. Papua New So, ang Guinea. closest family niya is kalapate. So, nagkuon lang sila. Blue, din ni siya nga kuan tanan. Oo, yung color. Makalapad na sila pero mabaw lang kayo sa bukat man nilang lawas. Unya. So, hi guys. Dami ka nandito sa wild. Wild. Okay, so... See? Yung phone siya para naman picture. Ma'am, ayaw kayo kadungog. Ay, Cleo, ma'am. Cleo. Padong nang siguro sa pakanton. Feeding time man yan, sir. Guy! Cleo! So actually, African lion na siya. So mukha na siya karne 8 kilong karning baboy kada adlaw.
Wala ka. Magawas mo kunin niya yung tiil. Opo na. Opo mo kayo pa na nila. Oo. Ini nga na, naghanggang din siya sigurado. So, 4 ka kilo sa buntag, 4 ka kilo sa hapon. So, a total of 8 kilos per day, sir. 8 kilos per day. Ayaw sa hater niya mo, touch lang may... Dili sa, ayaw sa kalayo, baka hukap. Sige, nakadron kayo. Sabi na. Kaya sa yung edad, sita obis siya o tambok siya. Kaya dapat na siya sa below 100 kilos, karon na siya sa eding lapas gid siya. Ya, dili man nga pwede inaod ihang pagkaon nga 4 kilo kada adlaw. Nature na niya na, basig malibag Nalad na siya. siya. Kaya damo siya nga budako, damo sa yung puso mo, kanang po do kada 7 to 8 feet na siya. Taas na. Ang lifespan nila is 40 to 50 years man sa captivity. Kung na siya sa wild, 30 to 40 years lang. May kongkat. Kapili sa pantat. Okay. So, kani shovel nose target catfish. Territorial na sila. Ha? Territorial na sila. Adil. Pwede mo na sila ipo. Pero medyo endangered na ni kay pwede man sila makaon. Like Vietnam, pwede din sila makaon. Sa Thailand, pwede. Endangered na. So, kani shovel nose target catfish. So, mula ko na siya 60 pounds. Sa Amazon, you consider siya nga sport fish. So, carnivores na siya. Kung imos lang tanan, katunga sa iyang lawas, isda, sa iyang baba ako, alligator. So, edible na siya. Pwede na siya makaon. Zoom in o zoom out. O siya lens. Kailangan na nanikwan siya. Stretch. So, far-sighted ang owl. Hello. Makita na siya 27 meters. Kani siya Northern Mexico ug Central South America. Unique siyang klase sa halas. Kaya inig pangitlog niya bali ang itlog ato na buwa-buwak. Agano namon na siya manok nga kinilo na. 1 kilo. Ay, tapon pa. Unique na siya nga klase sa eagle kay siya ang mukaon sa dugo sa or mainom. Kay hinungdan nga maputol ilang sungay kada tuig. Magtangtang sila og duga silang lawas. Ano na rason nga matangtang ilang sungay kada tuig. After mga 2 ka semana tubuan na siya balik sa iyang sungay. And based sa among record, 4 ka tuig pa lang. Dako na yung sungay. Dili na siya pwede mamatay kay wala man siya pare. Unless wala siya pare. Unsay nga na ni? Mandarin ducks. Mandarin duck. Gikan siya of China. From China. Omnivores na sila pero prefer po nila magkaon of fish. Mabuhay sila of 12 years. Sa China kay mama nila ang gamit kung nabitaw yung malupat. Mariana. Pero takot-takot na siya kumpara sa fresh water. Isang tourist burnate na nila kayo tungkol silang raw. Sige na sila na kuan. Sige. Babae at sa pihan. Tapuon Peacock o pihan. Okay. Sabot pasabot ana magpaibog na siya sa babae. Mubukad silang madali sa babae. girl. Mubukad silang babae. Dili, kadalasan ang laki. Magpaibog, magpa-attract sa Bye! Peacock. So, mo niya mo coffee beans na ma-process pinakamahal nga kape nila. Ah, Diba ito mostly ang pinakamahal color nga man kape. sa Milo sir is itong. Oh, Pero More kanina green. mga rare species siya kay puti man siya albino civet. So gikan na siya Palawan. So, ba unsa ni ba eh? Laki. Oo. Among ginapakaon karon dog food ug saging pa lang.
kay ang kung baka Ano ba? coffee days. Nasuwaya na sad. Wala pa man kahila pa man ang coffee days. Kana iya pag duwa, bata o kanang playful Binata. siya. Binata. Dili mo na na ublap kuan. ha, kaya di ka kaya. Dili mo na ublap, dili mo. Muto eh. Kita kaya. Duwa mo na siya. Sige lang. Sige lang ha. Pwede ka matindog dito sir, para makapicturean ka. Sa Albor, ano na iyang kuan? Ano? Kani ang Ano iyang kalaki? chronic. So, today is now the albino python or Burmese python. Lang siya, pigmentation mo na kulay yellow na siya. 50. Katong manok nasa sulod. Everyday na siya ko. Twice a month. Twice a month. Kay dugay man Katong sila. baboy once a month. O katong baboy sir, kung dako ay gito kayo. Katulungan ba niyo dito? Itong mga Doon eh. Mawisa man po ni siya usahay. Hi! Uy. Hi! Pangit! Hello. Asa ka? Hi. Bakla! Hello? Lolo. Hi! Bakla! Hello oy. Pangit! Pangit! Pangit ka! Hi! So, usahay tapo lang na siya. Mulupad mo na yung Bakla. iyang gamiton. Bakla. Hi! Actually, man. nana sila Kita po. ang parrot wala na siya giconsider nga talking bird pero makamimik.